The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. The Bible says, "For God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whosoever believeth in him shall not perish, but have eternal life. For God did not send his Son into the world to condemn the world, but that the world through him might be saved. He who believes in him is not condemned, but he who does not believe is condemned already, because he has not believed in the name of the only begotten Son of God. But as many as received him, he gave the right to become children of God, to those who believe in his name. He who hears my word and believes in him who sent me has everlasting life, and shall not come into judgment, but has passed from death to life. For ye know the grace of our Lord Jesus Christ, that though he was rich, yet for your sakes he became poor, that ye through his poverty might be rich. Therefore, if anyone is in Christ, he is a new creation. The old has gone, the new has come. All this is from God, who reconciled us to himself through Christ, and gave us the ministry of reconciliation, that God was reconciling the world to himself in Christ, not counting men's sins against them, and he has committed to us the message of reconciliation. We are therefore Christ's ambassadors, as though God were making his appeal through us. We implore you on Christ's behalf, be reconciled to God. God made him, the Lord Jesus Christ, who had no sin, to be sin for us, so that in him we might become the righteousness of God. Hosea 4:6 says, "My people are destroyed for lack of knowledge." Sa dili pa kita magapadayon sa atong pagtuon sa pulong sa Dios niining adlaw, ikinahanglan ang atong pagsusi sa atong kaugalingon. Let us examine ourselves kung nanapa ba kita mga sala nga atong gunitan diha sa atong kalakay kini, kung dili kini isugid nato ngadto sa Dios, then mahimo kining obstacle, babag sa atong pagtuon sa pulong sa Dios. Busa gamita ang prinsipyo sa 1 John 1:9 nga nagaingon, "If we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness." Uga lang kanimo higala nga wala pa'y kaluwasan diya sa imong kalag, giauhag ka, giagda ka sa paggamit niya ng imong free will sa imong paghimog, labi ngayon danong desisyon, the decision to believe in Christ as Lord and Savior. Acts 16:31 agayon, "Believe on the Lord Jesus Christ, and thou shalt be saved." Mora ka na ipagi ang tao maluwas. Pagtuo lamang kang Kristo lamang. Busa sa hilom, magandam tas tong kaugalingon. Let us pray. Bala na mo nga Dios, nagapasalamat kami kanimo na tanan sa imong paglugway sa mong kinabuhi ang tuning gayuna.
buhi pa kami nini nga mong lawas, askil pa nga mong panglawas o napami kalantip sa mong pangunahuna. Kining tanan gumikan lamang sa imong gugma, kaluoy, kortesiya o grasya. Dili kami takos nini. Pansalamat o Dios sa imong plano nga nagalihok pa sa mong kinabuhi. Mao nga imo pa kaming ipabuhi. Nini nga mong pagabuhaton nini nga adlaw. Uban ni kami o Dios, pinagis pagtudlo ka na mo sa balang Espiritu Santo sa imong kamatuoran. Salamat ni nga mong Bible study through the YouTube. Ubo sa Vic Balbido Evangelistic Ministry. Kining tanan na mong ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen. Well, maayong adlaw sa tanan nato mga higala, mga igsoon diha ni Kristo ug sa atong mga subscribers. Welcome no sa kaninyo. As usual, aniya pa kita nagadupot din nga atong tunanan nga giuluhan og the real keys of success in life. So mo ni atong ipangtunan mga points of doctrine gikan sa pulong sa Dios, mga huna-huna, kabubuton, paimangno, pasidaan, tuyo, plano sa Dios. Nasigihan na tugtuon adlaw-adlaw aron sa ingon niya na mo kini atong gamiton sa atong moment by moment nga pagkinabuhi ingon nga mga Kristohanon. Kay God is dead serious to His Word. That's why we are expected to be serious in taking in His Word also. Kay mo man kini ang tulumanon nato ingon nga mga anak sa Dios, human kita maluwas nga patubuon kini atong kalag. Ang Dios naga mando ka nato nga pakanon nato ang atong kalag sa iyang pulong. Man does not live by bread alone, but by every word that proceeds from the mouth of God. Maura man ikalanon sa atong kalag sa diha nga atong pakanon adlaw-adlaw kini magatubo muagi sa tulo ka spiritual growth level. Una sa pagkabata, unya mo abot kita sa pagkahingkod hangtod nga makabot na itong pagkamtong spiritual maturity. So mao kana ang mando sa Dios. We have to obey. That's why every day we study His Word. This is what we call spiritual momentum. Pagbuylo sa atong Kristohanong pagkinabuhi. Hangtod nga makakabot kita niya ng katakos sa pagkinabuhi. Capacity for life. Maning atong ginahimo adlaw-adlaw. Ang atong method of teaching is inculcation. Sinilsilay gyud sa kamatuoran. Wa may kamatuoran lain iyahaman sa Dios. Kay usas kinaiya sa Dios nga siya kamatuoran. Magmaning atong itunan kay this is the mechanics nga kita makatubo og as we grow in God's Word through spiritual momentum, we eventually reach the stage of spiritual adulthood. Thus, that is the stage called in Greek as doxa ho theo. Ang meaning niya na maximum glorification of God. Doxa ho theo. Now, kinahanglan nga itong hinumduman nga whatever rules that dominate our mind is the one that motivates us in life. Sa laing pagkasulti, kung unsa man ang atong numero uno nga pasiunas kinabuhi, mao kanay magadumalas tong kinabuhi. Okay, we're just following the principle. What our priority in life is what runs our life. Basta? And what runs our life, mao'y magadeterminar sa resulta
sa bisag unsa magdesisyon nga atong himuon sa kinabuhi. O nang prinsipyo pud na nga what we decide in life determines the kind of life we lead. O na nga. So, kung ang Bible doctrine is our first priority in life, kung bisag unsa pang desisyon nga itong himuon, kanang desisyon na maayo yun. O husto nga mata nga desisyon. No, di ba ka gusto, di ba ka malipay, na. So, kung itong himuon, ang Bible doctrine, ang pulong sa Diyos nga, mo atong nagauna gyud nga pasiuna number one priority kanang makaabot kita, we become a good decision maker. See, mo na kabubuton sa Dios. He wants His children to be good decision maker and kanang na ay winner believers. Mo man ay ingnon ta trait na so sa ka madinaugon nga magtotoo. So, you become a winner in life. Would you not be happy with that? Kinsa may normal nga taong dili buot nga magmalipayon niya na. Di ba ka malipayon kung ikaw mananaog? But, again, it is a matter of choice. So, if we continue growing, Diyos pulong sa Diyos pinagi sa atong spiritual momentum, eventually, makakabot ra kita. Yan ang the stage of spiritual adulthood. Mao ka na nga atong makabutan na ang capacity for life. Sa kanindot na niya ng matang sa pagkinabuhi. Mo na nga ang Dios buot nga kita magapuyo kanunay diha sa sulod sa iyang dapit nga may gahom sa Dios. The what we always emphasize, operational divine dynasphere. Mao man atong puluyanan. That's our permanent residence din sa kalibutan. Gisangkap ka na sa Dios kaniya tungwa pang tanan in eternity past. Narana nimo kung imo pa nang pahimuslan o di. You see, it's a matter of choice lagi. So, mao na nga at itong gisgutan sa niyaging mga adlaw nga kining operational divine dynasphere, the protocol plan of God kini, the Christian way of life, God's power system. Mao niya itong pulianan. It's a mental attitude. Kung nining emphasize niya. It's a mental, it's a system of thinking. So, mao niya itong pulianan. Yandam kini sa Dios kanato. Nato mo puyo batan niya na og dili. Kay mao ra gyud ay dapit nga diin ikaw makahimog husto, tukma, maayong mga desisyon. That's the only place. Kay outside of it, apart from it, then all decisions are wrong, kanang dautan, o devastate sa mong spiritual life. Kay ito na magkaspikas. So, mo itong gisgutan ang 8 ka mga ganghaan, the 8 gates, ining maong operational divine dynasphere. Ang nag-una ini, the power gate, the what we said silent, invisible, enabling ministry sa balaang Espiritu Santo. Kay siya lamang ang nagasustenir kanato. He sustains us. Samtang tuwan ta sa sod, supplying the dili kasagaran ng mga paagi sa pagtuman niining supernatural Christian way of life. Ato naman ingi define kanimo nga the Christian way of life is a supernatural way of life. O tungod kay supernatural way of life man, it requires a supernatural way of execution. Right? Unsa man
ang mga paagi nini nga mga dili kasagarang paagi. Well, nakita mapunan sa Espiritu Santo. Magtud pa sa Efesios 5:18. Og just keep walking by means of the Spirit. Just walk in the light, walk with faith, og mao na kana ang paagi. Kita magakinabuhi niya ng dili kasagaran nga matang sa pagkinabuhi ni unique, sophisticated, fantastic kanang dili yun kasagaran nga matang sa pagkinabuhi. Okay? Mao na gate 1, power gate. Ang gate 2, the gate of basic Christian modus operandi. Kanya ang ikatulo, enforced and genuine humility. Ikaupat, momentum. Ang atong pagsabot, pagtuon, pagkaton, pagtuo, paggamit sa pulong sa Dios. Kanya ikalima, nga gangaan, ang gitawag nato spiritual self-esteem o ang personal love nato ngadto sa Dios. Kung ikaunom, mo na gitawag og spiritual autonomy and impersonal love for mankind. Ikapito is the momentum testing. Pagsulayan na ang atong pagtuo, pagsalig sa Dios. Pagkatestingan gyud. Suwayan ba aron makita gyud ang iyang kalig-on. Hangtod nga mapasarta ni gangaan nga ikapito, then ato na ta sa ikawalo, gangaan nga mao'y spiritual maturity. Pagkanindot kung makaabot ng tanyan. So, gikinahanglan ang atong persistent, consistent sa pagpuyo diha sa maong dapit nga may gahom sa Dios. And by the way, usa ka butang nga akong i-emphasize dinhi kanatong mga magtotoo nga. We cannot substitute doctrine with emotion, dili. Di na sila magkasagol. Parihara na sila tubig ug lana, di man na sila magkasagol. So, mao na nga kung ikaw na pa sa relihiyon, wala man kay kanang spiritual momentum in the right direction. Wala man kay naman ka sa sayop nga paagi ang relihiyon di man na mo'y gitukod sa Dios. Dili man ang relihiyon, relasyon man, relasyon nato sa Dios. Kung ikaw Kristohanon, you are in relation, na kay relasyon nga to sa Dios. Wa ka sa relihiyon. Okay? It's either way, to ka sa relihiyon o na ka relasyon sa Dios. No? O na kung tuwa ka sa relihiyon lagi, sa imong sunod sa mga ritual, mga seremonyas, diha sa mga relihiyon, timani ka ng prinsipyo lagi nga ritual without reality is meaningless. Huwag yung kahulugan. Ewa may katinuoran. But ritual with reality is meaningful. Makahulugan nun. Now, kasagarang mga simbahan karong panahon na naaraman gina sila sa mga gipagkadakaan nila ang songs and praises. See? Awa man buta mo supak ni ana. Of course, that's part maghagon na sa simba sa Dios, paghimaya sa Dios. But ayaw pagkadaki. Ila man ang gipagkadakan. Kining songs and praises only, but no doctrine. O may doktrina nga nagatangag niya na. Now, so muna nga, it's a job
It's a divine mandate for every believer to continue in God's Word, continue studying, taking in the Word of God. O kita nga mga magtotoo, we are to witness unbelievers. We should operate now in our spiritual gift. Kano na unsay spirituanong gasang gihatag sa Dios kanimo. Tanan mga magtotoo, by the way, have been given by God the Holy Spirit spiritual gift. Maybe ang imong spiritual gift is pastor, teacher, or evangelist, or a missionary, or a gift of helps, o kung sa pa administration. Now, that's why we have to, okay, this is another aspect in our spiritual growth. And we have to function in the body of Christ. We have to live the Christian life by continuing to grow spiritually. Kaya padayon kita sa itong spiritual momentum, pinagi sa the three spiritual powers, all kanang gikinahanglan natong gamiton, feeling of the Holy Spirit, metabolized Bible doctrine, o ang 10 problem-solving devices. That's how to praise and glorify the Lord. By reaching spiritual maturity, we produce unsa mang matang sa mayong binuhatan, divine or human. It's divine good. We produce divine good by reaching spiritual maturity, to be parlayed in the eternal state. To apay dagko pagyod nga mga unsa inheritance, mga escrow blessings, o kining pagbuhat natong mga Diyos nun nga mga maayong binuhatan mo ni basihan sa atong pagdawat sa atong escrow blessings. So mao na nga ang mando sa pulong sa Dios is continue, abide, be consistent sa imong pagtuon sa pulong sa Dios, samtang nagahuwat pata, nagapaabot ta sa tawag na sa atong Ginoo, either physical death or the rapture, whatever comes first. You see? So, ang usa ka kining disipulo ni Ginoong Jesucristo, naon sa pasabot ning disipulo, noon ay magitang sugat nining pulong a disciple of Christ. Ano sa pasabot? Kining disciple of Christ is a learner, magtutuo, magtuon, tinunan, inunla mo na Bisaya, tinunan ni Kristo ang disciple of Christ. O a disciple of Christ knows, believes, and applies God's word that he learns. Muna, katun. Kaya by doing so, you renovate your thinking. Imong ginausab, ginapulihan ka ng mga tawanon, kalibutanon, mga dautang, mga pangunawa, pulihan atos Diyos nun nga mga pangunawa. So, we renovate our mind with aletheia. Unsa man ning aletheia? Well, this is the Greek word for the truth. Aletheia. Ang pasabot nini, this is the formulated doctrine. Now, ang tanan nga kamatuoran, all truth, gisintro ka na, ngadto kang Ginoong Jesucristo tungod kay He is the absolute truth. There is no ounce of untruthfulness or lies in Christ. Wala. Unsa may gisulti niya? John 14:6. Mingon siya kay, I am the way, the truth, and the life. Na. And that's what you have to study and implant in your mind. Isil-sil na yun. So, John 8:32 na gaingon, you shall know the truth, and the truth shall make you free.
maura na magahatag kanimo kagawasan. So kung sa katao nga way kamaturan, bisan pa magtotoo ba siya, kung siya pulong sa Dios, dili siya gawas nun. He is not free. He is still in bondage sa mga kalaki ni Satanas. Labi na kining mga pagbuhat og sala. Ang sala is a violation of the integrity and the righteousness of God. You see, the Lord Jesus Christ is God. God the Father planned salvation. The Lord Jesus Christ executed it. Siya ang may tuman. Our Lord Jesus Christ, the light of life. John 8:12. Kunwa kining maong kanang suga. Without the light, there is no life. Walay kinabuhi. John 1:4. So, John 8:24, I said therefore unto you, that ye shall die in your sins. For if ye believe not that I am He, ye shall die in your sins. Now, kining ye shall die in your sins, death for those who do not believe in Christ. That great I am. Ginoo Hesus Kristo kanang the great I am. Yahweh, Jehovah, o kanang way pagtuo kang Ginoo Hesus Kristo, pagsalikway kang Ginoo Hesus Kristo, that is the unpardonable sin. Ato maning gisgutan kagabi, kagahapon, sa atong the last time nga atong tunan kini mga punto dinhi. So as believers in Christ, we have to be aware of these things. The real key of success in life. The real keys. Diya pa man kita sa mga punto din nga. O pag yun na tumahuman. Kaya naman tayo ipang singit yun nga mga relevant nga mga kanang doktrina. Okay. The last time nga itong isgutan, katong ika-17 nga real key of success. Always be guided by the operations nga itong itunan. Operation BACGTSP, Operation BODRPLS, Operation 3Rs of Bible Doctrine, Operation SLBA, Operation PMA, Perception, Metabolization, and Application. Now, sa 18, the 18th key of success, ano sa man? Paminaw, by building the edification complex of the soul. Ato ning gihubad kining edification complex of the soul o dakbalay. Okay? Atong tukuron ang dakbalay dinhi sa atong kalag. Sa in English, itawag niyo ECS, Edification Complex of the Soul. Okay. Unsa maning maong building. Okay? Edifisyo. Lagi ni edifisyo. Kanang, okay. Tukuro na to ni ginamit ang pulong sa Diyos, of course. Kini nga itong pagtuon na daw-daw. Ang first story ni ang unang kanang ang mo ni gitawag og grace orientation. Sa atong pagpadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios, makatunan man nato ma-oriented na kita sa grasya. Okay? Ingnon na lang nato ma-oriented. Kaya mura maglisod tag Visayan na ma-oriented mura og na kanang na nalamdagan. I think mura maglayo ra na ato na lang ning inog grace orientation. Okay? Oriented. Panay tawag na kay trabaho nga gisudlan. You will be oriented, meaning briefing, training. So mao po na sa atong Kristiyanong pagkinabuhi. We need a briefing
training aron kita ma-oriented. So, mao ni ang unang ang atong tukuron. Okay? Grace, orientation. Ikaduhang ang the second story, ang ato ng agalon sa mga detalyes kinabuhi. Agalon na ta, dili ta ulipon. But pasabot, sa in English, mastery of the details of life. Sabot pasabot. Mastery. Kita ang agalon, di na ta ulipon. But pasabot, ako kang tatagan o klarong-klarong pagulagway niini. Kaniadto so wapat ta magtuon sa puro sa Dios. Wapat ta mag-anam-anam kana sa atong spiritual momentum. Kita ulipon gyud sa mga detalye kinabuhi. Pananitan pakibutang ta. Pakimaterialistic manigingon. So, ulipon ra ta sa mga detalye kinabuhi. Mo na nga mo ingon bitaw ang uban nga gusto ko niyan, gusto ko niyon, gusto ganun kang pamalit-palit og mga butang kay mo man ay imong pasiuna. Mas ka nang ulipon ka man dili pa ka master. Mo na nga sa ay imong pagtuon, pagtubo dies pulong sa Dios manam-anam ka og kanang agalo na. You see? Agalon, ikaw na amo. Ikaw na magakontrol ba? Dili nakakontrolahon sa mga detalye kinabuhi. Nakasabot ka? So, it's you who can control. So, mo na ikaduha nga ang second story. The third story na kay kahayahay sa imong pangunahuna. You have a relaxed mental attitude. O na ikatulo nga kanang story. Relax ka na. Wala kay mga kabalaka, mga kahadlok ba, mga katarantar ba, wala. Relax na ka. Kaya nga naman, tungod sa doktrina nga mo'y nagapakalma na nimo. You are now relaxed mental attitude. Okay? Tiyaw mo na, unsa ka nindot nga imong bation ka na, nga na kay pagka-relax, ayahay na kayo, hapsay, hanoy ng imong pangunahuna, huwag magasamok na. Okay? Mo na ikatulo nga story, ikaupat. The fourth story is na kay pagka-oriented gyud bahin sa tulo ka matang sa gugma. Okay, kategory love. Doon na may tulo ka kategory. Ang unang kategorya, love for God. Atong gugma nga to sa Dios. Ikaduha, ang gugma alang sa tukmang bana sa tukmang asawa. Or love for right man, right woman. Mo na gugma. Ikaduha. The third category, ang gugma alang sa tanang kanang kaliwatan sa tao. But pasabot, for all mankind. Wa kay pili. Wa kay kanang gipalabi. Equal ang imong gugma sa imong isig katao. Okay? So nakita nimo, upat na nga story. Category love. Love for God, love for right man, right woman, ug love for all mankind. Muna kaupat. At ito si kalima. The fifth story is mauna ning pag-ambit nimo sa kalipay sa Dios. Sharing the happiness of God. Plus H kana. Plus H, dili manus H. Plus H kay perfect happiness naman na. Just imagine, imong gitukod gini, kining maong edification complex of the soul. Dini sa itong kalag gini. So, ako malikon. First story, grace orientation. Second story,
mastery of the details of life. Third story, relaxed mental attitude. Fourth story, category love. Love for God, love for right man, right woman, love for all mankind. And the fifth story, sharing the happiness of God. So moni, this is the building of the edification complex of the soul. Okay? So that is the 18th real key of success in life, in the Christian life. Adto tas 19. O maramag absent tas panahon. Anhilang una kita kutubo na karon atong ipadayon ni ugma ang ika-19 nga niya pa'y daghan nga itong pagkahisgutan din daghan pang mga relevant subjects, topics, subtopics, bahin ining atong main topic, the real keys of success in life. Magampo ta. Ama na mga Diyos, nagapasalamat kami kanimo. Nining imong pag-uban ka namo, pagtudlo ka namo, pagpatinaw ka namo sa imong kamaturan. Dili matukib ang among kalipay, O Diyos, sa imong pagdala ka namo nining adlaw. Aron magasibog sa unahan ang among Kristiyanong pagkinabuhi. Way laing paagi nga kami makatubo o makasibog sa unahan sa among pagkinabuhi diha sa imong grasya. Salamat o Diyos nining grasya nga mong ipahimuslan. Wala man kami amo ni we do not deserve it, we do not work for it, we do not earn it. Salamat o Diyos ning among Bible study through the YouTube ubos sa Vic Balbido Evangelistic Ministry. Panalangin ni kini o Diyos, gamita kini ni mighty way o sumala sa imong kabubuton. Dada kami pagbalik ugma din hangtod kami makapadayon, makakamot sa among common objective nga imong ipakabuot kanamo, which is spiritual maturity, nga di na kami katakos sa pagkinabuhi. Uban niya ang among mga subscribers, among mga kaigsuonan diyan nimo o Diyos ug sa mga dili pa magtotoo nga naga-obserbar ba ka o naga-paminaw sa unang higayon. Hinaot nga sila malamdagan usab. Salamat ning tanan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen.